Gikural na ang luna sa Arroyo compound sa Barangay 74-A, Matina Crossing, Davao City, human sa gihimong demolisyon niadtong Biyernes, PEBRERO 27 ning tuiga. Gingong apil sa i-demolish ang barangay hall nga gitukod sulod sa 3 hektaryang luna nga gipanag-iyahan karon sa usa ka negosyante. Pero giklaro ni Kapitan Joel Santes nga expropriated na ang luna nga gitukuran sa barangay hall. Ang barangay nanay ko ni na-apply na sa expropriation proceeding. Expropriated na ni siya. And also the court na approval sa court decision, no? Ang maong situation, no? Kaning barangay hall really na ni mahilap na dito. Court decision na ni na ay kantidad na lang ang among isgutan. Gingong hasta ang TALOMO Police Station 3 apil sa planong ipa-demolish. Ang TALOMO Police Station bahawa na sa una pag wala kadulot kay because sa RTC man gud na decision lack of legality. So dili ka pahawa sila. Pero na sila negotiation siguro internal na sa tagiya og police basig i-relocate lang sila na tagaan gyapon building. Tungod sa demolisyon, nagresulta kini sa grabing traffic. Sumala ni City TMO Chief Dionisio Abude, nagdeploy gihapon sila og mga enforcers sa lugar. Ipa-monitor nato karon kung pareha pa mo yun sa volume atong pagkatuod sa mga sakyanan. Pero nakita mo ko nato ang servisyo nato dito katong first day is siyempre katong pag atong mga security cluster ang atong tanan mga PNP nga involved dito is nasa atong outer lane. So mo to medyo negosyo niya. Pag hinakutay pa dun sa mga gamit, dito na po ni samot ka bagal ang movement sa mga sakyanan. Kapin kung kulang usa ka libo ka balay ang gipangguba sa mga miyembro sa demolition team. Daghang pamilya ang nawadan og kapuy-an. Nagamit sab hasta ang barangay hall isip temporaryong kapuy-an sa mga residenteng apektado sa demolisyon. Samtang ang ubang pamilya nagtinir-una sa ilang mga paryente. Kay sumala pa walay gitagana nga relocation ang tag-iya sa pribadong propiedad nga gipuy-an sa mga gipapahawa nga mga residente. Dulan 20 ka tuig sab ang legal battle sa Arroyo compound ay hagipatuman sa mga otoridad ang mando sa Korte Suprema nga demolisyon. Kanhi mga benepisyaryo sa Department of Agrarian Reform Adjudication Board kundareb ang unang namuyo sa Arroyo compound. Padayon nga naglaom ang mga gipang demolish nga unta matabangan sila sa lokal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.